Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga pinalangga namo mga higala ug mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makarunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lahi na usab nga episode nga minungdanon nga atong pagtukion niining usa ka oras nga pagtunanay sa mga pagtulunan nga makaplagan nato sa Biblia. Particularly niining nga tibok nga season mga kaigsuonan ato nang gitan-aw ang halos katunga nga bahin sa basahon ni Daniel. So far, ang gikan sa chapter 1 ngadto sa chapter 6 mga kaigsuonan is part story and prophecy. O karon na ata sa ikalima nga kapitulo mga kaigsuonan gani mao na ning bahina ang katapusan nga panahon diin ang Babylonia nagahari. Chapter 5 mao ni atong pagatan-awon. Kuyog sa atong pagtuki niining atong pagtuon sa lesson karon mga igsoon sa gihapon regular nga mga panelists nato dinhi sa South Philippine Union Conference. Una sa tanan ang atong pinalangga ug maaniya nga Women's Ministries ug Shepherdess International Director sa SPUC. Walay lain kundi si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Ug tugbang kaniya mga kaigsuonan ang atong maabtikon ug way luya-luya nga Health Ministries Director sa South Philippine Union Conference in the person of Doc Reynald de la Cruz. Atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo o ang iyang kinaadman samtang atong pagasugdan kini nga pagtuon. Hangyo nato sa Ma'am Pinky sa pagbukas niining pagtunanay pinagi sa usa ka pag-ampo. Mag-ampo kita kauban sa atong mga kaigsuonan o Dios na mga labing balaan o gamhanan sa tanan. Dili kami mapulaan sa pagsangpit sa imong ngalan. Tungod kay among nakita amahan, dili kami makahimo sa pagbarog sa among kaugalingon kuno mala ikaw. Among gidapit ang imong balang espiritu nga magalamdag sa among mga hunahuna ug magagiya sa among pagpanabot niining mga hamili nga mga bahin sa imong pulong sa kasaysayan nga maghatod kanamo sa pagsabot sa kinatibuk-an sa imong kabubuton labi na sa dili pa ikaw mobalik. Amahan, salamat kaayo sa imong pagpanalangin sa tanan namong mga kaigsuonan ug mga kahigalaan nga kanunay sunod nining takna sa pagtuon. Kay amo kining gipangayo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang kay salamat Ma'am Pinky sa pagdumala sa mong pagampo. Ang title sa atong pagtuon karon mga kaigsuonan mga higala, From Arrogance to Destruction. This is describing the arrogance of the king nga kasamtangan niining panahon na nga mao si Belshazzar. O sa di pa nato atoon sa unahan mga igsoon, ato sang timbayaon ang ato ang mga suki nga mga tigpaminaw ug nagsunod sa atong tulumanon. Unahon nato si Doc Ray sa mga panibaya. Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuonan ug mga kapaglaom. Happy Sabat. Labi na sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Cabacan District sa Pisan. Mga Ilocano ni Ma'am Pinky o Pastor Hes, pero permi sila ga tanaw, nagapaminaw sa ato nga pagsibya niining sa takna sa pagtuon. Naimbag nga bigat yo amin kakabsat. Happy Sabat kada kayo amin dita. Sapay kumata ni Apo Dios timang bendisyon kada kayo. Happy Sabat. Yeah. Naimbag ti aldaw no sa ato nga mga kaigsuonan. Ma'am Pinky? Ang atong greetings karong Sabado ha. Atong mention diri ang mga pinasahi usa ka dako kaayong medical outreach nga gihimo karon sa Calbayog. Amen. Oh. Okay na sila si Mr. Ted Ray Liasos, ang presidente of His Footsteps Foundation, Elena Catalan de Jesus of Philippine Nurses Association of USA, Mr. Eugene and Dr. Rose Shirley Liagono of Calbayog Sanitarium and Hospital, Dr. Libby Nabal and Dr. Ang, Mr. and Mrs. Mausina, Pastor and Mrs. Lucion of Samar Mission, Pastor and Mrs. Rizos of Calbayog District, people of and brethren of Samar Mission. By the way, kamong mga kaigsuonan nga duol diha sa Calbayog, you are all invited to attend the Certainty of Hope Seminar at the King's Convention Hall in Calbayog City nga magsugod karong
Enero 31 ngadto sa Pebrero 8 kauban ni Pastor Edwin Gulfan. Amen. Amen. Akong ipadayon ang mga greetings ngadto nila ni Dr. and Mrs. Osorio, Dr. and Mrs. Fabriga, Dr. and Mrs. Manuel, Dr. and Mrs. Miskida, Dr. and Mrs. Eugene Santos, Cora Juarez Marquez, Inday Iliana and husband of Mamsi, Dr. and Mrs. Haplaska, Lolita Roy Dompasan, Pastor and Mrs. Mars and Beth Segi. O dili nako malimtan, special greetings to my beloved husband, Pastor Amen. Edwin Gulfan. Amen. Okay, atong padayon ng pag-greet sa atong mga kaigsuonan sa tanan ng mga kaumhan dinhi sa South Philippine Union Conference. Apil ng kabisayan diha mga igsuon nga naminaw sa atong binisaya nga Sibya. Ug mayingon man sab sa atong mga kaigsuonan sa Luzon, sa lain-lain nga mga kaiglesiyahan. Happy weekend kininyo mga kaigsuonan. Ato sab gi-greet sa pinasay nga paagi si Brother Asor sa Ginhon nga naa kanunay gyud giatang matag semana dinha sa Maramag Bukidnon. Daghang kayong salamat Brother Asor sa imo makanunayon ng pagsunod naghatag inspirasyon kuyog sa tanang mga kaigsuonan nga naminaw usab sa atong Hope Radio broadcast matag Biyernes sa gabi ug matag Sabado sa buntag. Agi og review mga kaigsuonan sa atong pagtuon sa atong lesson 4 the Sabbath School discussion. Now moadto ta sa ato ang topic mga kaigsuonan. From arrogance to destruction. Ato ning nahisgutan nga grabe gyud ang tampalasan o pagkamapasigarbuhon niining apo ni Hari nga Nabucodonosor mga kaigsuonan. Ato ni matawag nga apo na ni siya, gani sa atong nasaksihan mga kaigsuonan, dugay nang namatay si Haring Nabucodonosor niining panahon na nga nahitabo kining mao nga event nga didto nakita ang sinuwat diha sa mga dingding nga dili masabtan sa kasamtangan nga hari. Pero sa dili pa nato dito kion, atong ipabasa ni Ma'am Pinky ang atong memory text for the week, dinhita magsugod sa paglukso sa ato ang pagtuon mga kaigsuonan. Ma'am Pinky palihog. Daniel 2, versikulo 21, og iyang ginailis-ilisan ang mga panahon og mga katuigan. Iyang ginapapha ang mga hari o ginapahiluna ang mga hari. Siya nagahatag kaalam sa mga manggialamon ug kahibalo kanila nga may pagsabot. Amen. Daghang kayong salamat Ma'am Pinky. Gibalik na to actually ang part sa interpretation sa Daniel Kapitulo 2 mga kaigsuonan. Usa ni siyas mga pulong nga gisulti ni Daniel nga gikan sa Dios ngadto kang hari nga Nabucodonosor. Nagkanayon kini nga ang Dios gyud ang nagpahiluna sa tanan nga mga magdumala sa kasaysayan ug rindas pangagamhanan niini nga kalibutan. Posible na mga kaigsuonan according to our previous lessons nga adunay role o factor diha ang political movements, mga gubat or mga natural phenomenon diin ang tanang mga tao will come to rise and fall within kingdoms mga kaigsuonan. Pero atong nasayran nga ang kamot sa Dios maoy labaw nga nagdumala ug nagatiman niining tanan. Amen. So gibalikan nato to karon going back to the fulfillment of such prophecy mga kaigsuonan. Kay kini nga chapter particularly is pointing to the date which is 539 BC, ang katapusang tuig mga kaigsuonan sa bulawanon nga paghari sa gingharian nga Babylonia. That was to be a very eventful evening mga kaigsuonan. Wa gyud ni damha sa apo sa hari nga gitawag og si King Belshazzar niining panahon na. It was just a mere party in the palace mga kaigsuonan. But something significant took place during that party. Wa si kalibutan nga kadto na diay ang katapusang tagal nga gisulti ng daan sa Dios alang sa kasaysayan sa Babylonia ingon nga world empire mga kaigsuonan. And shortly after that misulong ang Medo-Persia mga kaigsuonan. Therefore, the day after would be the beginning of another kingdom. Doc Ray, unsay imong ikasulti niining ato ang title karon nga semana sa pagkaarugante sa hari ngadto sa iyahang pagkalaglag
What can you say about this? Kung atong tanawo, no, 20 years before, murag mamao ra gihapon ang mao nga hitabo mga kaigsuonan ngadto sa iyahang apuhan nga si Nabucodonosor. From pride to humility. Karon from arrogance to distraction. Arang-arang tong iyahang lolo kay nakakaton siya sa pagpaubos. Apan ang samputanan aning iyahang apo ni padulong yun og kalaglagan. Mo na nga Pastor Jesus, Ma'am Pinky, makita nato dinhi nga sa didto lamang daan sa toa nga memory text, makita na nato nga God is always reminding us kanunay pahinumdom sa Ginoo nga ang Dios nagakontrolar sa dagan sa panahon. Kanunay niya gipakita nga bisan kinsa ang naglingkod dinha sa mga responsibilidad sa panggobyerno o bisan pa sulod sa atong iglesia, ang Dios mo'y nagagunit anang rienda o ang Dios mo'y nagatugot ni ana siya'y magbutang o sa gyud ang mukuha. Mo'y hinungdan nga nining panahona, siya gyud ang nikuha sa paggahom or sa pagdumala sa maong nga gingharian sa katapusan nga higayon sa maong nga gingharian sa Babylonia. Siya ginagwala ana, siya ginikuha og iyahang gihatag ngadto sa nagsunod nga panggobyerno nga maoy nagahom sa tibuok nga kalibutan ni adtong panahona. Amen. Ma'am Pinky, you have anything to react about? Sumpay din sa gisgutan ni Pastor Ray nga niining panahona nga diin usa ka dakong pagsaulog o gitawag sa ato oron og panahon og inauguration of pista sa ilang kadato didto nga sumala sa imong gilitok 539 BC ni siya nahitabo. Niining panahona ang Babylon gigubernuhan ni King Nabonidus nga naminyo ngadto kang Queen Nitocris o Nitocris ang anak nga babae ni King Nebuchadnezzar. Siya mao'y nahimong reyna niining panahona nga gihisgutan diha sa Daniel 5 mga kaigsuonan. Si Nabonidus, King Nabonidus mao ang co-joint ruler o co-regent ruler kauban ni Belshazzar nga apo kibali ni King Nebuchadnezzar. Og niining panahon na gihimo nahisgutan din sa leksyon nga murag wala si King Belshazzar. Kining ngalan nga Belshazzar mao ni siya ang ngalan sa apo ni King Nebuchadnezzar. Akong iklaro kay si Daniel ang iyang ngalan nga Babylonian Belteshazzar. So Belteshazzar kang Daniel kini Belshazzar. Kining panahon na wala maka-amgo og leksyon sa kinabuhi kining iyang apo. Sanglit lagi kining naang tao bitaw mapuno kaayo sa kadato og mga appreciation pagdaig himaya tanan. Dili sila kakuhag leksyon hangtod mo agi sila kalisdanan. So naghimo siya og dako kaayong sala kay lagi naaman dito sa Babylon ang mga kinuha nila, kinawat man gito kay di man tuila ang mga balaan nga mga bulawan nga mga galamiton sa templo sa Jerusalem. Unta kung nagpista-pista lang sila nga gamit ilang mga clay nga mga gamit, okay ra tingali pero pagkangalan nga ang butang nga iya sa Dios mga kaigsuonan kung gamiton nato ordinarily nga walay pagbalaan niya na dili gid malipay ang Ginoo. So niya nang panahon na atong may baluan sa maong chapter nga ang iyang tulo ka sala nga atong mahisgutan diri wala siya ka learn og lesson gikan sa iyang apuhan. Iyang gigamit ang mga balaan nga mga kupa sa pag-inom-inom sa mga bino nga makahubog kauban sa iyang mga prinsipe ug sa iyang mga daghang asawa kauban pa sa mga kabit-kabit. Niya nang panahon na maimong imagine ang gitawag sa English og orgy. Grabe na nga description kung naay pista nga ingon ana murag wa ni distinction unsay kadesente sa katiguman o dili ba. Unya ang ikatulo maong si King Belshazzar nakita mo na nga anang panahon na ningkam ina ang pagbadlong sa Ginoo pinaagi sa pagpadayag
Niatong mensahe. kahibulungang kamot nga nagdala og dakong mensahe nga mao'y pagatukion nato karon. Yeah, exactly. Salamat man Pinky no sa partially paghatag sa maong saysay mga kaigsuonan. Usay magunahuna ta nga tungod ba kaha to sa iyahang pagkaarogante nga napildi o nalaglag siya ni atong gabhiuna? Tungod ba kaha to sa iyahang tampalas sa mga holy items nga gikan sa templo? Gani sa atong nakita diri sa leksyon, arang-arang na lang si Haring Nabucodonosor ang iyang apuhan kay sa diha nga gibihag niya ang mga taga-Huda, giapil og loot og plunder ang tanan nga mga holy items, vessels nga tuwa sa templo. Pero bisan og iyang giplunder to mga kaigsuonan, iya lang pong gipahiluna dito sa ilang kaugalingong templo. At least nariya po sa templo. Pero niining tungura, ang iyang apo, gihabwa to gikan sa templo, murag tingali nakalaag sa dito sulod, unya nakaingon siya nga, may mga disintihon kay mga bulawan para ba hinuon to? Unsa ba kay maayo og ato ning gamiton for the purpose of celebration. Abi ninyo mga kaigsuonan, kani nga selebrasyon, ato naman ni nakita sa lesson nga dili man lang ni ordinary nga celebration. This is a celebration of and in behalf of their patron gods sa mga Kaldianhon. Akito Festival. Mura og gidala nila ning balaanon nga mga items gikan sa Jerusalem Temple mga kaigsuonan. And it was totally a desecration. Pagtampalas mga kaigsuonan gamit niining pagano na karon nga simba mga igsoon. Balik tas pangutana, tungod ba to sa iyahang pagkatampalasan nga nalaglag siya ni atong tungura o baka schedule na gyud to sa Dios mga kaigsuonan nga laglagon ang gingharian sa Babylonia. As far as we know, that was already time is up alang sa Babylonia mga kaigsuonan. Pero kining mga actions niining hari nga tampalasan mga kaigsuonan just added up to the insult nga nagakahitabo ni atong tungura. Dokre, Kung atong tanawan man gud mga kaigsuonan, no? Although tagna na daan sa Ginoo sa katapusan ni ini nga gingharian sa Babylonia, ang mao nga act of being arrogant niining si Belshazzar, makita nato mga kaigsuonan nga pagkuha pa lang niya daan kadtong mga kupang nga mga balaan, ang leksyon nato nagingon. Ingon pa niya dinhi, Belshazzar desecrate ang mga balaan nga mga butang. Ug niingon siya dinhi, such an act of desecration is tantamount not only to a challenge God, but ingon pa niya dinhi, but an attack on God Himself. So direct exactly. attack yun na siya. Dili lang yun nga gihagit ang Dios. Ug ningon pag yun dinhi sa Daniel chapter 5 verse 4 mga kaigsuonan, they drank wine using katong mga kupa and praised the gods of gold, silver, bronze, iron, wood, and stone. So gigamit nila katong mga balaan nga galamiton sa templo sa Dios sa pag-inom-inom sa mga bino, sa pagdayeg ngadto sa ilang mga Dios-Dios. So makita nato din mga kaigsuonan nga it's not only challenging God, kundi ilagyod giatake ang Dios direct sa iyahang kaugalingon. Tungod kay nami mga Diyos-Diyos nga lahan ang ipuli. Exactly. Sige, Kaning Ma'am Pinky. ikatulo nga gribosin ni King Belshazzar nagaingon nga wala gi amount of giving glory to God for what he has possessed. Kanang wala niya hatagig himaya ang Ginoo. Murabag og sa tao nga after all his achievements in life, kung dili niya ma-credit gud sa Ginoo, kanang murabi tao og ato pong hatagan og recognition ng Ginoo nga baski gani ginawa di ta kabayad niya, and this breath of life is coming from God. So sa kabahin ni King Belshazzar, kana nga point, ma-imagine nato nga kining influensya under sa pag-inom sa bino, mawala gud ang insaktong balanse sa utok. So, exactly. ang iyang hunahuna, mao na lang ang murag kanang animalistic o kanang pasipalang ang iyang gihimo. Kay wa naman siya sa insaktong pamuot, kay inom na gud sila dito.
So, mao nang puntuhan nga murag gitiming ra pud sa Ginoo pastor ang sumala sa iyang nalitok nga ang gingharian sa Babylonia matapos na. Atong ko ang punto ning pulong arugante mga kaigsuonan. Naisgutan diri ni Doc Ray nga gigamit nila ang mga holy items mga igsuon aron sudlan sa mga bino pag inom kibali murag nag-toast ni sila mampingki in honor of the Babylonian gods. Gani unom ka mga ngalan sa mga Diyos-Diyos ang ilang gisgutan. Sa gihapon mga kaigsuonan, mabalikan na to ning ilahang Babylonian system of counting, sexagesimal. Sa ato nang nahisgutan sa milabay nga mga lessons, their favorite number of the Babylonians is number 6 mga kaigsuonan. Diha gikan kining atong paghihap sa oras, dunay 60 segundos o sa minuto, 60 ka minuto sa usa ka oras. So sexagesimal system mga kaigsuonan. So 6 ka mga Diyos-Diyos. And aside from this, kining pagkaarugante nila nga murag yung ila bitong gibatukan ang labawng makagagahom nga Dios mga kaigsuonan. Diri sa among pre-discussion karon nga session nahisgutan namo nga ikaduhang encounter na ni sa Babylonia batok sa matuod nga gingharian sa Dios. Ang una mga kaigsuonan is the first Babylon, katong dito sa Tower of Babel mga kaigsuonan. The gesture itself, nga nagtukod sila og turi, means arrogance, mampingki. Buti pa sabot, di na gyud ka mutahod bitaw og any sovereign body nga labaw pa sa imo. Ikaw gyud ang labaw pirmi. Kay kung ikaw ang labaw, simpre, arrogante gyud ka. Labi na gyud og medyo pabation ka nga yukbo lang sa kagamay kay dili ni imong panahon karon, di gyud na pwede. Kay ang mga arrogante nga tao mga kaigsuonan, labaw gyud na sila tanan. And that was the message, of course, going back to the Tower of Babel. Pero pildi sila. This time mga kaigsuonan, ania ang apo ni Haring Nabucodonosor. Wa na kay tay nahibalaan sa anak ni Nabucodonosor nga si King Nabonidus mga kaigsuonan. The Bible is silent about that. Pero pag abot nini nga kapitulo, ang iyang apo nga si Belshazzar mga kaigsuonan was doing the same act of arrogance against God. Og niining tungura mga kaigsuonan, dili gyud mahimuot ang Dios sa mga tao nga dili muila sa iyahang pagkalabing labaw. And because of this, destruction was already looming mga kaigsuonan. Wa na gid siya kalibutan ngad sa diay sa iyahang pagkahubog niya ng tibok gabi sa kabibo sa palasyo mga igsuon, diha nay kasundaluhan nga nag-alirong sa ilahang giparil nga siyudad sa Babylonia alang nanganda mga kaigsuonan sa saktong panahon nga ilang tumbahon ang hari, bihagon patyon ug pulihan ang pagpangagamahanan sa ilang gingharian mga kaigsuonan. So God is never happy with arrogance whatsoever mga igsoon. Mampingki. Ato manumduman mga kaigsuonan nga wa ipay sila cellphone sa una. O gani sila. Ang ila tingali nga nagka-coincidence lang ning nagka-timing nga nahitabo kay makaingon ta nga ang Ginoo gyud maoy nagplano ani tanan. Kay ngano while the feast was going on, dire nagplano pod nga na mga sundalo nga mga general dire sa Medo Persia nga naka-estudyo sa kahimtang sa Babylonia nga dili basta-basta masulod og ordinary nga mga kasundaluhan. So ilang giestudyohan sumala sa atong natun-an nga ang Babylonia perting bagaag pader. So walay basta-basta makasulod diha. Pero ngano man nga nakasulod sila nianang panahon nga naghubog sila. Of course, ma-imagine nato nga kung ang tanang mga sundalo dito sa sulod ni Apilas Pista nangahubog, nangawala dito ang mga guards. O niya anang panahon na bright, di bantay nga bright ang Medo Persian. Ilang nakita nga mao day ni nga mabuhi ra silang pila ka mga katuigan nga walay gutom dito kay ni aday tubig nga Euphrates nga ning sulod sa gingharian. So butoy nagsupply nila. Diha sila nakahunahon na nga maay kani atong paugahon kay diha ta mo sulod, di ba? Perting bright tapon din mga Medo Persians. Pero still we give credit to the Lord nga sila ang Ginoo mo naghatag anang ideya. So gidivert nila ang maong kanal sa Euphrates
Unya nauga dito ang kanal nga paingon sa sulod, ma-imagine nato nga timing gyud ni adtong kamot nga nagsulat sa bongbong nga ikaw gitimbang na kulangan, idetalye mo na nimo Pastor karon no. So mao nay pag-intra mga kaigsuonan sa kaaway ni Belshazzar nga mao ang Medo Persia nga sumala sa damgo, mao ang mosunod nga gingharian nga mupukan sa Babylonia. Doc Ray. Dugang pa atong gi-mention ni Pastor Esbon kaganiha nga ikaduha na ni nga encounter between ang tinuod nga Dios ug ang Babylon, una sa Tower of Babel ug kaning panahona. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, being arrogant, makita nato nga kanabitaw self-sufficiency. Ug moabot pud ang takna kung atong tanawon dinhi sa unahan sa pinadayag mga kaigsuonan kapitulo 17 bersikulo 4 ngadto sa 6. Makita nato dito mga kaigsuonan nga gitagna ni Juan nga aduna usab sama nga hitabo nga ang Babylon mo challenge or mo attack batok sa Ginoo. Nagingon pa siya dinhi mga kaigsuonan. Then I saw a woman sitting on a scarlet beast, having 7 heads. The woman wore purple and scarlet clothing and a beautiful jewelry made of gold and precious gems and pearls. In her hand, timan ininyo mga kaigsuonan, in her hand, diha sa iyang kamot, he held a gold goblet full of obscenities and the impurities of her immorality. So, mao gihapon mga kaigsuonan, it is an attack of Babylon against God. Mo ni panahona nga kung nawala man ni siya natapos kaning earthly Babylon kingdom, time will come didto sa unahan mga kaigsuonan, the spiritual Babylon will fall before the God of the universe. Amen. Speaking of arrogance, Pastor, na-mention man gud nato ang Tower of Babel. There was already a clear instruction from the Lord ang kaigsuonan nga after the flood, there was no more flood. Ug naamang ganing flood, it is not global, it is not worldwide. Karon gipadayag na sa Ginoo pinagi sa fulfillment sa iyang balangaw nga makita nato kung naay mga ulan. Pero kini si King Nimrod balik ta manggod sa King Tower of Babel nga symbolizing arrogance. Ang arrogance manggod nila mao nga they did not believe in the Lord's promise. Murag gusto nila ipakita sa ila mismong kaugalingon, they can make it. So, out of their arrogance, they did foolish things nga kisabab po makahimog tower nga paingon sa langit nga matumpag naman na og naay dakong bagyo mohapak ana. So, kana mo relate gid ta sa Babylon nga kining word nga Babylon is all confusion. Nga mahisugutan nato na aning coming chapters nga the more complicated na. Yeah, thank you kay Ma'am Pinky o Doc Ray sa mga punto no. Niabotas nung atunga nga bahin mga kaigsuonan sa pagtuon. Let's take a break ay mughawa din ha mubalik dayon ang takna sa pagtuon humani ini mubo nga pahinumdom. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kay salamat sa inyong pagpabilin din sa inyong mga radio ug TV sets. Atong padayonon karon ang lahi na sab nga aspeto sa atong pagripaso nining atong lesson karon nga semana. Ato nang naset ang stage mga kaigsuonan. It was a party, not an ordinary party. It was a religious commemoration of the victories seemingly nga ilang na buntog ang dagko kay nga magingiharian mga kaigsuonan. Pero sa takulahaw lamang ang mao nga pagmaya, ang mao nga hudyaka sa tibuok palasyo mga kaigsuonan. Nga dili na nimo ma-distinguish kung unsa ang pagkadisente o ang pagkamoral sa tao niadtong tungura na undang kadali
gumikan sa talagsaon og makalilisang nga talan-awon mga kaigsunan. Dihay usa ka kamot nga ilang nakita taliwala sa hawanan sa palasyo mga kaigsunan nga didto gyud sa dingding nag-ukit nga nagdilaab sa mga pulong nga dili nila masabtan ang kahulugan mga kaigsunan. Magkatawa ko magunahuna sa description sa Bible sa panagway og sa reaksyon ni King Belshazzar ni ining tungura. Nagingon dito sa bersikulo mga kaigsunan, nang luspad ang hari, unya nangurog siya, gani ang iya mismong mga tuhod mga kaigsunan nagnaking. So grabe gyud. Nagsiningki ay grabe gyud niya kalisang mga kaigsunan. Grabe, kurog, So nakita nimo nga kining mga tao nga usahay wa nay temperance bitaw nga wa nay pugong-pugong nga nasubraan na sila sa ilahang kalipay, nahikalimot na sila sa ilang mga responsibilidad, nasubraan sa ilang pagkagarbuso o pagkarugante, buabot gyud sila sa punto sa kalisang nga mura sila mawala sa kalibutan mga kaigsunan. And you know, nagkadiin-diin siya og pinangita og mga tao nga musulbad sa mong phenomenon. Akong tanaw murag taod-taod na pod dokre ang mga panghitabo nga naay mga ingunani bitaw nga nanginahanglan sila og professional help from interpreters and the wise men. Sa sukad-sukad mga kaigsunan, taod-taod na biyapod nga namatay si Haring Nabucodonosor. 23 na 23 anyos na ang milabay. Niya, wala maputo namatay dayon si Haring Nabucodonosor. Human atong iyahang damgo. Nidagan pa man tog 7 ka tuig ay siya na-restore, and after being restored back, daghan pa po tingali mga katuigan mga kaigsunan. Ay siya namatay. So, more than 30 years probably nga walay phenomenon ngayon niini. Off the record lang tingali. Probably off the record. Pero magpasalamat na mga kaigsunan nga sa gihapon na hinumduman nila ang tao sa Dios who was probably just working in the shadows ni ining tungura. Gani, wa pa gid nila na hinumdumi. Gipatawag na pod sa gihapon ang mga wise men of the entire Chaldean kingdom. Wa sila'y ikaamot mga kaigsunan. Makita man gud nato Yeah. dinhi Pastor Hes. Sige, nga Doc Ray. Kanang ilahang nga act ngano nga katong mga Chaldeans, katong mangyalamon, may ilang gipangpatawag. It is because para nako no, akong pagtan-aw, it is because they totally rejected ang mensahero sa Ginoo ug ang mensahe sa Ginoo. Yeah, exactly. Nahimo lang nila nga sa diha nga wala na sila'y kapadulngan, sa diha nga wala na sila'y kapaduulan, nga musulbad silahang predicament, ay hapa nila na hinumduman ang mensahero sa Ginoo. Kung lahi po ang ako interpretasyon na Pastor. Sige daw, mabig. Kay, kung reject ang mga katawhan sa Ginoo, papahawaon unta sa gingharian sa Babylon. So na, raban si Daniel, Daniel, wala mo apil dito sa pista-pista nila, kay dili ba niya lifestyle tong ilang gihimo. Posible po na. So, anang panahon na nga naa na sila kabulungang phenomenon dito nakita, so, nalisang nagmaayo ang hari usay kahulugan na nga di magay sa kabalo sa iyang posisyon nga nagsingki naman to iyang tuhod o nang luspad. So, immediately, I can imagine nga gipatawag na iyang mga malamon nga mga sakop sa gingharian, mga dipod kasulti. And so, here comes the queen. Nito Chris, tingnan siya nga, ma-imagine ako ni nga queen nga na influence sa iyang amahan nga immediately nakadumdum siya kang Daniel. Nganong di ba ninyo patawag si Daniel kay kining tawana mo ni madali-dali ni sa imong lulo pag panawag ug naay mga problemang espirituhanon nga dili masulbad. So mao ni nga panahon na nga ning abot si Daniel diha. Mao ni ang mga rason mga kaigsunan ni Queen Nito Chris. Usahay maglibog ta no kay kung imong basahon diha sa chapter 5 mga kaigsunan, ang pag-refer kang King Belshazzar ngadto kang kang King Nebuchadnezzar is father. Pero in reality, lulo na niya si Haring Nabucodonosor. Ang iyahang amahan ni ining tungura mga kaigsunan mao ni si Nabonidus. So, ang description sa reyna mga kaigsunan matod pa niya sa hari, ipatawag nimo si Daniel because he has this following qualities. Ang quality nga dili niya malimtan mga kaigsunan. Going back many years,
prior mga igsoon is, according to our description, he has the Holy Spirit or the Spirit of God. He has superior knowledge and understanding, and he is chief of the wise men. And number 4, he can interpret dreams. Grabe gyud ay ang impact nga nakuha nahimo ni Daniel mga kaigsuonan sa panimalay ni Haring Nabucodonosor. In fact, dili ni malimtan sa iyang anak nga mauna ang reyna ni ining tungura. So let's cut short the story. Gipatawag si Daniel mga kaigsuonan out of the merriment which was suddenly stopped because of that phenomenon. Nisulod dito si Daniel mga kaigsuonan. Kung ako ning ma-imagine, Doc Ray, mura ni siya og mura gini siya og entrada bitaw nga Kanang kwan, dramatic entrance. dramatic entrance gini siya. Kay siyempre siya gyud ang gipangita. Apil na tong iyang mga cabinet members, kato yung mga bisita dito nangalisang sadto. Lalimang kag nagkalayo nga kamot musulat diya sa dingding. That is very extraordinary. Unya para sa ilaha mura og nagdala na ni og signos mga kaigsunan ug unsa bagyud kaani. They probably had no idea about the prior prophecy nga mahunong ang ilang gingharian. Pero niining tungura mga kaigsunan sa ilang nadungog-dungog, posible mo ra sila nahadlok nga basig mao na ni. Sa ila pamasin lang pero para sa Dios, he was really intentional about the times mga kaigsunan. And this is already it. So kadtong gisulat didto sa dingding mga kaigsunan was actually the verdict and the judgment for this arrogant king. Akong ilabay sa itong mga kauban, mga kaigsunan, ang ilang mga punto ni ining bahina. Mga kaigsunan, no, ang isa po dito nga akong gikatingalahan kay nganong sa diha nga nalisang siya, nganong wala man gipatawag ang chief. Usually kung ikaw ang hari, ang una gyud nimong tawagon na ang pinakalabaw gyud. Ikaw wala pa man diha si Daniel. O apil man tong mga kwan, apil man tong mga iyang mga fortune teller, wala man po din ha. Muna nga, nagsinggit siya. Kung tanawon nimo ang verse 7 sa chapter 5, the king shouted for the enchanters. So, wala gipatawagin niya na diha. So, nganong dili man katong chief of the wise men, tanan siya may gipinakalabaw nila. Kay giputanggon na si Nabucodonosor sa una nga sa dihang ayahang na interpret. It is just because, ako lang pangagpas, it is because they totally rejected counsels from the Lord. Tanawa ang chapter 8, verse 1 and verse 27. Ingon pa niya din, Daniel had worked with Belshazzar at least until his 3rd year as governor. However, the king did not want to deal with someone who disturbed his conscience. Kay kini man gyud si Daniel mga kaigsunan, mo counsel ni siya way ni lipod-lipod. Transparent. Kung sayop gina siya. Ingnan gid niya na ang hari nga mahal nga hari dili gini mao. So dili gusto nga makonsensya ang hari mo na nga ayaw sa nagpatawag kanilang sang mga manggialamon ngani ayaw na ng chief kay permi lang na siya gahatag na kong problema. Mao lagi ning kami ng queen. Kaya nakadumduman siya nga hopeless ning mga magician sa hari. So probably no ato masabtan ni si Daniel nagtrabaho da ini siya kang Belshazzar during his first 3 years in reign as governor, as co-regent to King Nabonidus Makaigsoon. Buti pa sabot, niining mga panahon na, subsequent years na ni, posible, wa niya na nang girelibo na niya si Daniel inyong tungura. Muna nga, di na ni mo siya makita. Gawas nga, that was not the place for Daniel mga kaigsunan. Daniel was relieved from duty already, niining tungura. Gani, mauna ni ang katapusan gyud nga yugto sa pagdumala ni King Belshazzar mga kaigsunan. Let's go to the big deal of the message. Unsa man gyud ang gisuwat dito mga kaigsunan? Mini tikel oparsin. So sa gagmay patakayo kahibaw na taning sugiluno ng mga kaigsunan. Mini tikel oparsin. Mao ni atong nahibaw-an sa Binisaya nga garay. Actually nani say kahulugan mga kaigsunan. This is a threefold message and at the same time judgment or verdict ngadto sa gingharian sa Babylonia mga kaigsunan. Ug nining tungura si Belshazzar ang nasugamak mga kaigsunan. Nag-add up nag-pile up ni tanan because of his insubordination and the insult that he has given to the supreme God mga kaigsunan. So dinhi nasipong
ang tanan. Atong kwaon ang kahulugan aning mini tikel o parsin. Sa dili pa unahon to. Sige, Kung atong tanawon ng mga kaigsunan, usapod ka mga very moingon taga katingalahang butang because the message nga gisulat sa maong kamot is written in Aramaic. Dali ra gyud to nila masabtan. So makita nato nga God will communicate in a language nga masabtan sa tao. The only problem is kadtong mga manggialamon di gyud mabasa to nila but they could not interpret what is the message. Gikuhaan sa Oh. Ginoo kaalam. Pagsabot. Muna nga, makita nato din mga kaigsunan, unsa kabililhon ani nga paghatag sa Ginoo og mensahe sa iyang mga katawhan. Atong baliko ng punto, no? Nakasabot sila sa gisulat. Pero ang kahulugan o ang sumpay sa gisulat, di Di sila nila katuhog. masabtan. Kay Aramaic man, ang mini, kasabot sila kung saan ang mini. Buti pasabot, dito ang gisulat, kung atong in-Englishon mga kaigsunan, numbered, weighed, and divided. Kung atong binisayon, giihap, gitimbang o gibahin. So mao ni mabasa nila dito, sa mga gibuti pasabot nun, giihap, gitimbang, gibahin. Mura manig tigmo, kunuhay ni. So, di gyud sila kasabot. So nalisang sila ug unsay buti pasabuton ning giihap baka ning number of vessels kaning gitimbang unsa ka hibuti pasabuton ning gitimbang nganong namay ihap timbang og bahin. So unsa bagi ka ni magbahinay batas kwarta or unsa ba gyud mayo untag maingon-ingon kay aron at least everybody happy kung mao manggaling nga kwarta ang gitimbang og ilang bahinon ni atong tunguro makaigsunan. But something was appalling to the king at the time. Mauna nga, bisan ang iyang mga kauban nga nagsaksi ng alisang pod, so didto si Daniel mga kaigsunan. By the way, before Daniel came into the scenario mga kaigsunan, naghatag na sad og pabuya ang hari. Pahalipay ni adtong maka-interpret kay wa naman gyud mo patuga-tuga ingum sa di gid mi kakayani, although the prize money was already there unsa ganining mga pabuya mga kaigsunan ato ning Purple tanaw no. robe. Purple clothing, chain of gold, and ikatulo, he or she will be the third ruler of the kingdom mga kaigsunan. Akong natuhog ang gibasa ni Doc Ray sa description ni adtong babaye sa sa Babylonia. Nagsuot siya og purple clothing, unya nagdayan-dayan siya og bulawan og mga huramintas og unsa pa na nga mga burluloy din ha. Unya na siya ikupa nga bulawan mga kaigsunan. Pero niining tungura maingon-ingon ang ilang ihatag nga pabuya. Tagaan siya og purple clothing which means royal dignity. Unya bulawan nga kulintas mga kaigsunan nga isang bilay sa iyang liog meaning authority. And lastly, he will be the third ruler in the kingdom. So ang buti pa sa buti ni ikatulong ruler or ikatulong magtagdumala. Ang una diri mga kaigsunan, ang king of the entire kingdom nga mao si Nabonidus. Ang ikaduha dinhi mga kaigsunan mao si King Belshazzar who was co-regent of Nabonidus and at the same time niining tungura was governor in charge of the city itself in Babylon. O kung naay maka-interpret mga kaigsunan, mahimo siyang ikatulo. Niining ranggo sa nagsunod-sunod nga mga... So sa ato pa mga kaigsunan, in desperation, hilabihan kadako ang reward nga ilang gisaad. Niining tungura sa mga kaigsunan, makahinumdum ko bitaw dito sa panahon ni Salome nga ni sayaw sa hari. Nya by the way, naani siya koneksyon. Kining mga tao nga dili saber mga kaigsunan, unsa-unsa na lang na ipangsaad. Unsa man ang saber pastor kay di ba masabtan Maoy ba? maoy. Kana bitong na nahubog na ka, ang imong hunahuna libog na kayo bisag unsa na lang mo isaad. Mao. So mo man ni nahitabo ni King Herod sa panahon ni Herodias og ni Salome nga nagsayaw. Siya pangayo. Nana si Jesus sa nang Oh, panahon. nana si Jesus ni panahon na pangayo bisag unsa even half of my kingdom will be given. So lalimang kaniya na nga saad. So karong panahon na mga kaigsuunan, si hari nga Belshazzar ni saad siya nga mahimong ikatulong nga hari of the kingdom
anyone who is able to interpret. So, nisulod si Daniel makaigsoon. Although, dili ni big deal ni Daniel ni bahala unsaon pa ko ninyo kay wa naman mo number 1 ug number 2 kay mga matay naman mo rong gabi una. Buti pasabot din ha, wa na nay number 3 gihapon. But nevertheless, Daniel gave the interpretation mga kaigsunan. Doc Ray. Ganahan ko aning statement ni Daniel sa versikulo 17 mga kaigsunan. Nag-ingon siya din Daniel answered the king, keep your gifts or give them to someone else. Dili ko interesado ana. Ingon siya, but I will tell you what the writing means. So makita nato din nga si Daniel wala gyud siya pa-apekto anang bitaw gasa nga giandam sa hari sa mo interpret. Kung dili ingon niya nga ako giniihatag sa imuha. Why lipod-lipod ihatag nako ang interpretasyon. Pero ang tubag niya, imo na lang na. Hari. Imo na lang na. Oh, pero later on, Pastor, nakita man nato diya Gihatag. pong gidawat. Okay. Pero makita nato dito nga ang iyahang interpretasyon wala bitaw kanang usaning term nato nga utang na loob. Nga pakapin anang iyahang Kasi na lang pag-interpret. mausab ang Aron iyahang lang butangan unta niya nag-icing ang maong interpretasyon aron malipay ang hari. Pero wala niya nagikuha aron nga ang iyahang pag-interpret, pagsulti sa hari may umingon ta nga wala gyud siya hapin ba nga walay bias ang iyahang nga pagsulti kun dili prangka gyud nga gisulti niya ang mensahe ngadto sa hari. Way lipod-lipod. Kay katong gisulti ni Pastor Hes ganiha total wala naman ay pulos. Any moment from now kana nga mga butang mawala man na. Kay musulod naman ang lain nga ginharian. Bisag dili pa ihatag, maiyaha man gyapon to kay siya man gyapon succeeding nga kanang wise advisor. Advisor. So ato ding sinsilyohon ning mini-tikel uparsen mga kaigsunan. Giihap, gitimbang og nabahin. Ang buti pa sabutan ning giihap, gisumpayan ra gyud ni Daniel mga kaigsunan mga statements. Matod pa niya, ang buti pa sabutan ning giihap na sa Dios ang imong gingharian og natapos na kini. Amen. So the warning indeed was very scary mga kaigsunan. Ikaw kunoy hari, hubog ka ika, murag nahuwasan siya dito ni atong tungura. Si isa pa, unsay natapos na. Padayon tuloy ang ligaya ni. Ayaw nagkapagbinaw din ha. Unya, ang ikaduha nga word mga kaigsunan, gitimbang. Gitimbang ka diha sa mga timbangan apan nakaplagan ikaw Nga kulang. nga nakulangan. Kulang yun ang iyang panimbang mga kaigsunan. Underweight. Underweight. Kulang sa buot. Probably, kining ihang pagkakulang sa timbang mga kaigsunan sa mata sa Dios, wala mang diyoy sarang sa ato nga makakumpleto sa ato ang timbang mga kaigsunan in God's standard. Pero kung ang Dios manggod, kung ang Dios manggod, kung wala ang tao, He is still God. But man without God is nothing. Mga kaigsunan. So mao sad ni, sama kang Belshazzar mga kaigsunan, he embraced instead his own pagan gods and disregarded the God of the universe mga kaigsunan. So he is reduced to nothing. Mga kaigsunan. So kita, daghang tagkulang mga kaigsunan, pero kung ang Dios may atong unahon, dili man niingon nga ang Dios may mupuno sa kulang, no? As what we think. Because supposedly, ang labing tinuod diha mga kaigsunan, ang Dios maoy atong kinatibuk-an mga kaigsunan. Siya gyud ang mukumplito nato. So, gitimbang si Belshazzar og nakaplagan nga kuwang siya. Og lastly, kining gibahin, nagkanayon si Daniel mga kaigsunan, ang imong gingharian, gibahin o giapod-apod ngadto sa mga taga-Medes o taga-Persya. So makita na to ang duha ka mga empires mga kaigsunan suddenly becoming two, which was symbolized by the two armed breast mga kaigsunan. Katubitong sa pananaon ni Haring Nabucodonosor, gikan sa Babylonia nga ulo, hangto dinhi sa dughan mga kaigsunan nga adunay duha ka mga kamot. This is the symbol of the two kingdoms of the Medes and the Persians mga kaigsunan. Mo'y mupuli. O gabi ninyo, diha ni anang tungura. Imbis unta nga mahuwasan
na si Haring Belshazzar mga kaigsunan. Nisulod gilayon ang Medo-Persian army into the kingdom. Sa describe ni Mampingki kaganina, out of the shadows, niya nang pagkilom-kilom palang daan, gialirungan na sila sa mga Medo-Persians mga kaigsunan. Unya imagine nimo ang suba nga Euphrates, dako kay ni nga suba mga kaigsunan. Siya ra gyoy hari nga nagtukod sa iyang gingharian gikan pa ni Nabucodonosor nga iyang gisakop og apil ang tibok suba. Gipaagi gyud sa tunga-tunga sa iyang syudad ang gingharian. Unya, what's special with Babylon and the cities of the ancients mga kaigsunan? Ila gining gialirungan og kining kuta. Dagko kay nga mga paril. So basically, bisan pa og maghulaw, di gyud sila maughan kay naa may tubig kanunay. So they will survive for several years bisan pa og mag-drought sa tibok palibot mga kaigsunan, mo survive sila. Pero ang gihimo niining Medo-Persian army mga igsuon, ilang gibuhatan og diversion canal didto sa ibabaw sa Euphrates. Ang suba unya ilang gialihan gipaagi gadtos lain, ilang gipasimang. So ang nahitabo samtang naghapi-hapi ang tibok gingharian mga kaigsuonan. Yan ang gabi una, wa na sila'y kalibutan nga nihubas ng ilang suba ug kadtong mga rihas nga didto gyud ni Ali aron way makasulod sa ilang mga paril. Ninaog ang tubig and the dry riverbed mga kaigsuonan was the access point of this Medo-Persian army. Mao'y sulod sa gingharian, gipangsunog ang ilang mga palasyo ug nianang tungura gipatay mga kaigsuonan si Haring Belshazzar. Atong mabasa din sa kapitulo 5 bersikulo 30 ug 31 ni anang gabi una si Belshazzar, ang hari sa mga kalianhon, gipatay og si Darius nga Midyanhon midawat sa gingharian nga sa adniadtong tungura naa sa 62 anyos. Where was Cyrus niya ng tunguro mga kaigsunan? Si Cyrus mao'y ni gukod ni King Nabonidus og niining tungura na tapos ang panahon sa pagdumala sa gingharian sa Babylonia. That was the year 539 BC mga kaigsunan. A proof that the sovereignty of God never fails. Amen. Niabutas katapusan nga bahin sa atong lesson mga kaigsunan. Atong kuhaon ang mga parting statements o mga encouragements gikan sa ato ang mga panelists. Unahol ko si Ma'am Pinky. Akong hulaman ang pinulungan din nga maayo kayong pagkatagik. Ang kaagi ni Hari ni Belshazzar nagtudlo kanato, no? Teaches us to make the most of the opportunities that God mercifully gives us to accept His salvation. So, kung kuhaon lang unta ang kinatibukan sa ilang mga kasinatian, sa ilang mga kapakyasan, dili bigud unta sila gyud madaot o mamatay. Kibali makaangkon gyapon sila kaluwasan sa kahimtang ko ni Belshazzar na destroy man hinon siya na laglag ikumpara sa iyang apuhan nga si Nabucodonosor nga nagpakita siya og paghinulsol kay makasasala man gid tao, nagpakita siya og pagpaubos. And so, it is implied nga he was restored and saved by God Himself. Daghang salamat Ma'am Pinky, Doc Ray. So, mga kaigsunan, ang gusto na ko ning ipasantop kanato nga sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Bisan pa moingon ta nga sa tubangan sa mga tao, dili kita garbuso. But at the time nga wad-un nato ang Dios sa atong kinabuhi. At the time nga atong talikdan ang Ginoo, you will become arrogant sa atubangan sa Dios. Nganuman, it is because ang Dios mo'y nagbuhat kanato, ang Dios mo'y naghatag kanato sa atong pagkinahanglan matagadlaw, sa kinabuhi, sa hangin, sa tubig, sa init sa adlaw. Dayon atong talikdan ang Dios nga naghatag ni ana. That is being arrogant. Ingratitude, dili mapasalamaton diha sa tubangan sa Dios. Busa mga kaigsunan, ang ako nga ibilin nga mensahe kaninyo, atog yung kanunay, ilho ng Dios, kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Siya ang atong maglalalang, siya ang atong manluluwas. Ug labaw sa tanan, siya ang Dios nga sa dili madugay,
mubalik sa pagkuha kanimo ug pagkuha kanako. Amen. Daghang kay salamat mga higalaw mga kaigsunan sa inyong pagkamatinud-anon sa pagsunod ni atong tulumanon. Dinhi natapos mga kaigsunan na atong lahi na sab nga episode sa Takna sa Pagtuon. Gikan ka na mo dinhi sa Hope Channel South Philippines. Amo mga panghinaot nga Ginoo magpakiguban kaninyo. Amen. Ani ay halad sa musika, sa dili pa kini pagatakupan, pinagis pagampo ni Doc De La Cruz. Gamhanan namo nga Dios nini nga taknaa Ginoo. Salamat sa kasinatian sa imong mga katawhan. Salamat nga ikaw kanunay nagmadinaugon sa tanan nga mga hitabo niini nga kalibutan, ikaw mo'y nagagunit sa tanan nga hitabo. Salamat nga ikaw ang among Dios. Pinasahi Ginoo hangyoon nako nga panalangin ang tanan nga mga Sabbath school teachers. Samtang sila magabarog sa ilahang mga klase, ikaw magahatag kanila og giya aron ang imong mensahe sa imong pagkagamhanan maoy masabtan ug madawat sa tibuok nimong mga katawhan sa tibuok kalibutan. Salamat sa pagpasaylo sa among mga kalapasan ug pagtubag sa among pagampo sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.